guys, update lang ta sa itong piso wifi guys no. So wag mo kumata guys, among kasayuhan kay kung managay-duty ang kauban. So among tagtango among piso wifi ron kay among alid ang kuan bakal. Bakal. Tangkalan. So atong tanawon guys kung pila ang sahod sa semana. One week karon guys, kung nagpag taod ng mga ano. So guys, uban nami guys pag ihap ipon na mo. Ay, ano ko ang kwarta bay? Ha? Ano ang kwarta bay? So, kaya bawa na pilay sahod pero surprise lang pilay sahod guys, kaya mo kay baho. Update na guys. Ito na guys. Tangkal nga kuan, pinagbabawal ang kidney. Magka Diyos on the mekos. So muna na yung bagong butanganan guys. Itong glass, temporary na to siya. Need to tanawan. So guys, muna mong kuha ba muna mong kita so sa adlaw, adlaw. Unong adlaw di ay. Akan bakar begini. Cararang. Sige na sila ang puti buhok na tindahan ba? Sige. So, ito naman. Sa ipagawas ha? Bigas. So guys, meron itong kita so, sa pitong adlaw guys. Medyo okay na po. Shout out ni Mark the Dios. So mga na dyan bagong sit up guys. Shalom. Sa ilang sabay? Okay na, plaster na talaga no? Hello. Guys, finish na mong product. So muna itong technician na ito bago karon. Nang-resign ako pagka-technician. So Mark ni technician. So muna guys no, maklaro na ang piso wifi last kay ISO wifi. Karon piso wifi na. Na okay na ang amuan. Upgraded na among tangkaw. Nagka problema gamay pero nakitaan na yung solusyon ni arang na. So Mark kaligo na Mark kay duty na Mark. So ako kay Diop mong ka-okay ako bulangan-langan. So dito na ako to guys. So see you next vlog. Subscribe mo guys, huwag kalimutan subscribe. Salamat daan. So babush.